Okay, mayong buntag kanatong tanan mga kaigsuhan nako diha sa Ginoo. Welcome na sad kamo karon ini ngatong bagong vlog nga Jesus Dual Nature o kini universalism view kini nga ang buti pasabot nga ang tanan tao maluwas pohon. O ang dili lang maluwas ang yawa o ang iyang mga demonyo, mga fallen angels o ang atong sala. Igsoon ko wala bisa ko sa katao pohon nga malagpot kanang giingon ninyo nga linaw nga kalayo o kanang linaw nga kalayo dili na literal nga kalayo kung dili hubad mismo sa Biblia na ikaduhang kamatayon. Okay. Kaya nga ang unang kamatayon giluwas ang tanang tao ni Kristo dito sa krus. Busa ang atong sala tungod ang nagdala sa kamatayon mao nang kinaya sa yawa, mao na palagputol lang sila sa ikaduhang kamatayon. So kini igsoon ko walay iglesia kini nga gipaluyhan ha. Kaya ako kuani universalism kini. Kay walay iglesia nga nagpaluyuan kay ngano. Kung mupaluyo ang iglesia ani nga pagtulunan, dili kasapi igsuon ko. Kay mo ingon maluwas man kahabing tanan Brad Lando. Unya maluwas man ka nang ano mo simba pa man mi. Okay, manay atong iskutan mga igsuon ko. Ani para makabalo ka mo nga kini pag ini nga ako ipaambit ka ninyo magtulunan yun ni kini dili magbahay kamo nga nagminaw ani igsuon ko kay inyo lang nadungog igsuon ko puro to dautan balita di ba ang giingon sa kuan kanang maayong balita o iwali ang maayong balita napay maayong balita sa ilang giwali ang English na sa gospel buti pasabot maayong balita o nya kung dita mo tuwa ng maayong balita kamo di ba moingon sila langoy ka dito sa impierno atong linaw ang kalayo pero dili na maayong balita iso pero ako i-prove na ako niining buntaga igsuon ko nga ang tanang tao gyud maluwas o dinalang ko kayo iskutan lang nato kadyo ta dual nature ni ngano kay duha ang kinaihan ni Kristo gitawag siya nga anak sa Dios o sanugman kaya aron niya luwason ng tanang tao dito sa krus wala na to humana dito sa krus ang gipakamat ni Kristo ang atong sala nga nagdala og kamatayon successful siya victory gid siya ang iyang pag-adto kay pagkabanaw niya buti pasabot nga sigurado ang tanang tao pohon mabanhaw ingon ana pero duha man ang iyang kinaya ang iyang pagkasanuggan po tinuod na po siya nga anak sa Dios okay kay Dios siya okay nga nagpakatao tanaw pero diri kondisyonal na ni igsuon ko kani walay kondisyon kay sigurado man ang tanang tao maluwas okay kay humana dito sa cross pero kini pagsulod niya sa kingdom o naanay kondisyon kay ngano nga di kasabot ang mga tao igsuon ko ang nasabtan lang yun sa nila nga kini lang nga naay kondisyon kung di ka mo to malaglag ka mauna na ang giingon sa iyo ang ilang pagsabot kung unsa ang kaluwasan so kini igsuon ko Osmo na ako, i-prove na ako, nihiling akong basahon diya sa 1 Pedro 2, 1 nga to sa 12, ako ning komentaryo igsoon kung i-prove na ako igsoon ko nga ang tanang tao pod maluwas pohon. Pero dito sa tamagiskot igsoon ko kining giingon nako nga kanang kondisyonal. O kung muto ka mahimo kang anak sa Dios igsuon ko kay ngano kay pohon igsuon ko kitay mo mando sa tibuok kalibutan. Okay. Adto nato ni sa atong Biblia igsuon ko og komentaryo na ako dali ra kayo ni. Okay. Nagingon din sa kini nga sulat ni Pedro ngadto sa mga Hudiyo ni labi na sa mga Hudiyo.
nga nahimo ng mga anak sa Dios, nahimo ng mga Kristohanon. Timani na nga ang mga Hudiyo gilansang nila si Kristo kay wala sila motuo kang Kristo. Mao na ilang gilansang. Busa kini gisulat ni Pedro kini ngadto sa iglesia nila. Bueno timani ang iglesia sagol na sagol na nga sa mga hintil. Hintil o mga Hudiyo. O ang gitawagan ng mga hintil sa ito padili Hudiyo. Okay, duha namang kaklase ni. So, sa versikulo 1 ato dayon basahon, busa biyain ninyo ang tanang daotan panghuna-huna. Dalawa ha, gisulat kini ngadto sa mga Kristohanon. Oh, panghuna-huna mayon mo Brandando. Universalist man ka ngano mo ingon ka nga nagkinanglan pa man ana nga gitambagan pa man nga biyain ninyo ang tanan daotang panghuna-huna. Okay, mo ingon ako ninyo kay conditional ni. Igsoon ko kini walay kondisyon na. O pamakak. Okay. Pagka aron ingnon. Okay. Pagka masinahon o pagka bugal-bugalon. Buti pa sa butigson kung makasala ni nga giiskutan diri. Naabay sa inyo dili magpakaroon ingnon. Wala ba kaninyo bisag usan ninyo diha nga dili mamakak. Oh, pagkabugal-bugalon, oh, di ba? Oh, buti pa sa mutana igsoon ko, nga dili perpekto ang tao. Okay. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Igsoon ko ano ang sulti ni ana para sa mga bata sige pagkasala, igsoon ko kay dili man perpekto. Mausap kita mga Kristohano nigsuon ko, mga bata kita alang sa Ginoo. Oh, dili kinahanglan ko no nga burar sa mga bata nga mususo ngadto sa ina no kanang nangita og gatas gyud nga masustansya labi na kung breastfeeding ung sa ginikanan gyud mususo ang bata sustansyado na igsuon ko og maayo. So ingon na igsuon ko kay nag-ingon din pag-inom niini nga mutubo ka mo ngadto sa kaluwasan. Ay kasi kung ang bata dili mo inom, mamatay gyud siya dili mo tutoy. Mausap kita igsuon ko kung unsa man diay nga espirituhanon nga atong kalanon, mao kini mga pulong sa Ginoo igsuon ko. Nga giwali na ako kaninyo o giwali usab sa tanan mga pastor o mga pare. Ngay ang ilang ang pagwali nila nakabase man sa Biblia. Pero ang pangutana ka na igsoon ko, wala ka sa guli na o ang ila eksakto ka na ang ilang pagsabot. Bahin na. O wala din na polluted. Nga nun say nga gatas. Basig na yung mga diferensya. Ay karon man tinuod yung mga diferensya. Kay kung ang mga pastor eksakto yun kaayong pagwali na dili tayo usara nga to ang grupo dili na ingon na magbahin-bahin. Nagdaghan naman hinuon tang iglesia kay kay iyahay man o pagsabot sa Biblia. Pero timan igsoon ko nga ang Biblia lisod kaayo na. Okay? Kay sinulat kini og mga figurative language and symbols. So ang pag-interpret nila sa Biblia dili mao na nga din na magkadimaog soon ko imbis nga maayong balita nahimo na ang daotang balita. Magtubukon no kamo ngadto sa kaluwasan. Okay, ang gisulatan anig suon ko mga Kristohanon kanin. Kaluwasan kinig suon ko usa ka inyong nauna-unaan sa kaluwasan. Ang Biblia igsuon ko tawgon gani nga kaluwasan igsuon ko dili sama sa inyong giuna-una. Nga kung Hudiyo gani ang mindset sa mga Hudiyo o diri sa Biblia, kung naay naghari kanila kana dili gyud na sila luwas. Sato pa ulipon lang sila igsuon ko. Tanawa? Ordinaryo ra sila nga mga tao sa gingarian, mga pareha ng pagkadto ni Kristo. Ang Hudiyo igsuon ko, ang Israel, o sa man ang nagmando nila, ang Roma, di sa ilang paminaw, Islam sila.
dili ni sila luwas. Busa gusto sila nga pukano nila ang katong nagpando nila mga Roman Empire mga emperador. Kay gusto sila nga sila'y maghari. Pareha sa panahon ni David nga sila'y naghari sa tibok kalibutan. Mao na ang world domination. Kaya ang labing tinuod, kung ikaw igsuon ko sa ilang panahon sa Biblia, kung slaves ka lang igsuon ko, di ka luwas, good as dead ka. Kaya ang kinabuhi nimo tuwa sa hari. O ang hari igsuon ko, labaw sa gobyerno na, o labaw sa balaod. Kaya ang balaod iya na gikan sa naghari nato. Amen? Di ka buhimin kung wala ka kasabutan eh. So, world domination, kining kaluwasan, ayaw hunahunaan ninyo ipanglabay kini ngadto sa impierno muti pasabutan eh, nga ang kaluwasan igsuon ko alang sa mga Hudyo kung naay nag-ulipon nila, dili sila luwas. Kay kinahanglan nga kis sila ang mo ulipon sa tanan katawan. Mao na world domination. Buti pasabot ang ilang nasod mo mo dominar sa tibuok mga nasod sa tibuok kalibutan. Mao kini ang hinungdan igsuon ko nga naano naggira-gira na, nagginirahay na, maginilugay na o kung kinsa mo superpower. Ingon ana ang nasa Biblia pagsulat ani igsuon ko. Amen. So timan niya, di ka kasabutan ko nga imong pagsabot sama sa pagsabot ninyo nga ipanglabay dito sa impierno ang dili maluwas. Igsuon ko, dili sayang lagi ang imong paminawan ni atong dugangan. Okay, paspasan nato kay aron dili ta mahimong isa ka oras ani. Di man nila mga ato lang ni pinamaksimum ani 30 minutes lang maximum ani. Kay natilawan na ninyo ang kaayo sa Ginoo. Siyempre kita mga Kristiyano, natinawan nato ang kaayo sa Ginoo. Kay nga ano tungod sa atong pagtuo. Di na lang nato ni komentaryan og maayo. Pag yung paduol ka mo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios sa gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililon. Di man kining bato nga buhi igsuon ko si Kristo ni ang bato pero kit nga pinili sa Dios si Kristo. Og kita usab igsuon ko nga mutuo kang Kristo mahimo usab kitang pinili sa Dios. Okay, kung si Kibuloy pa siya ang appointed son, chosen. Ang appointed son pinili man na nga Diyos. Si Kristo pinili nga Diyos, dili si Kibuloy. O dili lang si Kibuloy, mao'y pinili sa Diyos. Kitang tanan igsuon ko, mga pinili sa Diyos. Mao ni, bato kita igsuon ko. Nga gilagway dili nga templo, nga gikuan og bato. So, di ba, pag ani ni Kristo ningingon, Pedro, niiling bato, pagatukoro na ko nga akong iglesia. O ang gahom sa kamatayon dili makabuntog na ang iglesia. So ang iglesia dili si Pedro, ang bato na nagsimbolo na kang Kristo nga diin niya itukod ang iyang gingharian. Gingharian ni Kristo na ang bato. Og siya mismo ang bato. Og ang mga magtutuan dili magkuha nimo nga mga bato kita kay aron mahimo kuno og usa ka templo. Templo. Okay? Kaya nila man sa unang panahon, dili pa man itong mga hollow blocks ang mga kwanto. Mga bato naman itong ilang himo nga templo. Okay? Mga balaya na, mga bato naman na. Okay. Sama sa mga batong buhi, kita na. Panuol ka mo og ipagamit ang inyong kagalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin magalagad ka mo ingon nga balaan pare nga maghalad sa espirituhanong makapahimot nga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesucristo. Timanig suon ko, dili ni mga pare lang dili ni mga pare nga Katolikong gisgutan ani. Pare kini sa mga Hudyo. Kay Hudyo ni si Pedro. Naghisgot kini, gihulagway ra nila kung unsa. Kita igsuon ko ang mga pare kita igsuon ko. Dili lang kayang nagdumala sa simbahan labi na sa Katoliko nga maong pare. Kita mismo mga pare. O, di ba? Okay. Maura na yung sa na-diferensya ang pagsabot sa itong mga igsoon ng mga Katoliko. Kaya ng ilang pagtuo nga pareha sa Old Testament, ang mga pare ra. Ang mga tao, ang mga membro, dili pare. Okay. Pero sa bagong tugon,
lahi na igsuon ko. O, kitang tanan mga templo sa Dios, gani mga pare kita. Wala na. Okay, lisod yun ang Biblia, no? Sakto? Okay, sige. Kaya ang kasulatan nagingon, gipili ko ang usa ka bililong bato. O, si Kristo niya, nga karon ako gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Si Kristo na ang sukaranan mo nang kong bato. Okay. O ka ng sukaranan, kita na po ang anton nga mahimo kitang usa ka templo. Nga mao nang gani ang lawas ni Kristo. Okay. Kining batuhaman kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Ay siyempre kita nga nagtuo. Oo. Mahal kayo. Pero dili ni kay totoo lang ha. Ang pagtuo gani, pagsalig na. Okay. Bisan gani, lain mga reliyon, nagtuo kang Kristo. Pero, kini, ang ato lahi, ang atong pagtuo. Igsuon ko. Okay. Yeah, di nato na i-elaborate ug maayo. Kaya rin ta madugay. Sa sunod na lang ako yung mga pag-pambit nyo. Kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni atong wala mo tuo, ang kasulatan nagingon ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na matudan nga mao di ay ang labing importanteng bato. Oh, si Kristo na kay ngano gisalikway sa mga Hudiyo kay ilang gipatay kaya ang ilang pagtuo nga piki nga Kristo to. Okay, pareha karon mga Kristohanon na di gyapon mo tuo nga naay piki gyapon diri sa Davao. Oh, mao na dili na pwede na. Piki. O, sa ilang panahon, ang ilang pagtuo nga piki ni si Kristo. O, dili na piki siya. O, si Kristo lang gihapon, igsuon ko ang mubalik diri. Dili na kayo maghimo paglain mga tao. Kaya ang ulo sa iglesia na espirituhanon, igsuon ko nining bato, si Kristo lang. O, labi na dito sa iyang lawas. O kitang tanan nga magtotoo na kita igsuon ko sa iyang espirituhan nga lawas kay gipudyan kita sa Espiritu Santo tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo. Amen. Ingon na niyang niya diri. Okay, wala ta magisgot na kayo ani. Ang diri ta ani nga moingon kondisyonal. Okay? Sa 8 nagingon, ang lain bahin sa kasulatan nagingon, kini maong bato nga makapandol sa mga tao. Ang dakong bato nga makapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa kanila. Ang pangutana diha Brad Lando kay universalist ka. Nagingon ka. O maon sa man di ba ingon diha nga mao'y makapa gitagana alang kanila gisilutan sila mapandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios. Mga pukan sila. O, ang dakong bato nga makapukan kanila na Brad Lando. Maluwas ba di ay sila? Okay. Ato ni laging kuwaon niya ang konteksto. Mao nang pagbasa sa Biblia igsoon ko dili kay ingon nga putol-putulon. Kinahanglan kuhaon ang konteksto para mahibalaan ninyo kung unsa ba gyud ang kinatibok-an nga istorya nga kamatuoran. Okay? Apan kamo ang mga piniling katauhan, ang mga harianong pare ang balaang nasod. Igsoon ko, imbes nga ang Israel ang balaan nasod, kita naman hinuon ko nung karon ang balaan nasod o kita pa gyud ang mga pare. Oh, harianong pare og balaang nasod. Kita igsoon ko karon nga iglesia dili na kadtong una nga Israel kay napandol sila. Kita na karon ang balaang nasod. Okay. Gipili kamo sa Dios aron maiya, aron magsangyaw sa mga kay bulungan buhat sa Dios. O mao kini nga akong gisangyaw igsuon ko. Kamo sa mga pastor, mga Christian, mga pare, ang inyong isangyaw ang kay bulungan buhat sa Dios. O sa may kay bulungan sa Dios, pagutanon mo na ako. Ang kay bulungan sa Dios igsuon ko nga si Kristo pag-ani ang iyang dugo mo gipaagas kanato aron kita maluwas pohon sa sala sa kamatayon. O kaya ang sala mo ay nagdala sa kamatayon. Busa miyan ni siya, maunang kay pulungan. O kay pulungan na, nga no, maluwas kita. Ligsuon ko. Mao lagi na, ang wala masabtin nyo. Ang 19 na kay universalist sila, wala lang masayo ng mga Israelitas. Nga ang tinode nila nga kung sa dili ang Roma nga nagulipon nila. Kung dili ang yawa nga nagulipon
dili lamang kanila kundi sa tibok kalibutan. O busa gayan ni si Kristo, kaya aron luwason kita sa pagkaulipon sa yawa. Amen! Ay, digin matang sabtanan eh. Oo, sa uban. Kung nakasabot ka, na-like ni nga to ang vlog. Oh, gani, subscribe. Amen? Gitawag ka mo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Unsa man ang kangit-ngit be? Sa Biblia, kangit-ngit nga ng impyerno na. Igsuon ko dili kay pangsugba. Okay, ang kahayag ay langit na. Kitang magtotoo igsuon ko. Ha, sa espirituhanon nga kayong tuwa kita sa langit. Sa episode 6 nagingon nagari nagyani kita. Pagtuo na to. O nabanaw kita uban ni Kristo. Pero sa literal wala pa kini pamanta sa physical nga lawas. Pero pohon kana magari na gyud kita literal apan kondisyon pa na sama sa kung giingon ang pagsulod sa kingdom. Kay kung dili ka magpatuyan di ka maluwas. Sa ito pa di ka maka-ambit sa dynasty kingdom nga mao nga hari sa mga hari mawala ka dito sa gitawag nga royal priesthood. Dili ka na mahimong priesthood. Okay. Kaniadto dili ka mo katawan sa Dios. Apan karon katawan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy sa Dios. Ang Dios kaninyo, apan karon gikaluyan kamo. Ay gikaluyan kita pero ayawing nga wala kaluy ang kadtong mga tao kini nakasentro kining iyang sulat ngadto lagi sa mga magtotoo nga naay kondisyon ang pagsulod. Okay. Versikulo 11 na lang ta. Magkuha. Hapit na ta mahuman. Mga igsoon, nagangyo ako kaninyo, ingon nga mga dumudoong. O mga langyaw ni ining kalibutan na. Ayaw ka mo padaog sa mga lawas nung kalibgon. Nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. O sa manayang ang lawas nung nagkaibog. Ang atong salay, kining atong kabuwang. O, mao nga nakig-away sa atong kalag. Labi na kung ikaw magtutuo, ikaw ka Kristohano nigsuon ko, ayawin lang wala kay kontra. Ang imong kontra na ala na sa imong kagalingon. Kung si Kristo pa dili na ang tao mo atong kontra. Bisan si Kristo dili ang tao. Ang naa sa tao, ang atong sala o ang yawa nga mao ang kontra sa Ginoo. Mao na dili na ang lawas no nakig-away. Dili kay ngano, kung ikaw mag-Kristyan kay igsoon kung mamahimo kang gipuyang ka na sa Espiritu Santo, nahimo ka ng anak sa Diyos igsoon ko, buti pa sabot duha ang imong kinaya diha. Ang bagong tao, born again, o ang daan pagkatao. Kining daan pagkatao, mo nang antong human nature mo ni ang lawas nun, mga kailibgon. Patyo nato ni pinaagi sa atong bagong tao. Now niya, ayawing na ni nga ato ang kaugalingon atong kaugalingon buhat. Kung maayong buhat ang imong buhaton, ayawing na nga maimuhan na yun ni. Iya na sa Ginoo nga nagpuyo nimo. Amen. Og kanang daotan buhat nato, kay dili ta perpekto tanaw dili ta perpekto. Buhat na sa ato ang lawas nga kanang gigon dire usa tuigon lawas nung kailibgon nga kanunay nakig-away sa atong kalag. Amen. Amen. So karon, Brad Lando, kung magpatuyan ta, mao sa man ta. Igsuon ko, maluwas ka ta. Igsuon ko diri sa 12 nagingon. Di man kung kasabot ka mo ani nagingon, universalism ko Universalist ako. Pag binutan ka mo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtotoo Dili magtotoo. Tipon sa dili. Sa mga dili magtotoo, aron kamo, tanawa. Pag binutan kuno kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtotoo. Aron kung daoton nila, makita nila ang inyong maayong buhat. Kaya ano? Aron makita at inyong mga buhat, makita nila ang inyong mga maayong buhat. O magdaig sila sa Diyos sa adlaw sa iyang pagbalik. Now, nakasabot mo aning pag-ingon? Ang 12, atong usbon magbinutan kuno kamo sa inyong pagkinabuhi. Tipon sa dili magtotoo, aron kung kamo daoton nila, makita nilang inyong mayong buhat, o magdaig sila sa Diyos sa adlaw sa iyang pagbalik. Nakano sa mga pagbalik ni Jesucristo? Ay siyempre sa paghukom. O tanawa,
gipang sugba ba ni sila? Tanong wala. Kay magdaig na sila sa adlaw sa pagbalik ni Kristo. O itong ison ba diay ninyo na Mao na mga igsuon ko kung di mo kasabot. Kay ngano, igsuon ko, nga pagbalik sa Ginoo, kita nga matinud-anon lagi, mahimo naman kita ha, kay huli nison, hari kitag pari ha, di ba? Hari kitag pari, mga elite kita sa kingdom, ang tanang tao ko nga mga maluwas, igsuon ko, magdaig ka na to, may mao dito sila, nga atong gidaig na to, agi daot na to, bisan unta nga maayong ilang buhat, mao di ay nang pag-abot ni Kristo di ay na unsa na sila mo daig silang tanan ngadto kanato diya. Alright? Inyo maayong buhat og magdaig sila sa Dios sa iyang pagbalik. Timani walay bisag ko sa igsuon ko nga tao nga dili mo daig ngadto sa Dios tungod sa pagluwas ni Kristo kanatong tanan. So mga igsoon ko dinila mga kukutob niini nga akong gipaambit kaninyo nga universalism view diin nga duha ka klase po ng luwas igsoon ko. Ang mga anak sa Dios igsoon ko may maghari sa mga tao nga giluwas dito sa krus. O ang tanang tao igsoon ko gawas sa yawa igsoon ko ug ang mga sala nato maulay paglamputon ngadto sa linaw nga kalayo. Daghang salamat mga igsuon ko. Og God bless you all.